Ma, pa. Nanghilon ko ninyo nga moadto kog Manila. Ay, magunsa man kas Manila do. Bitaw, so may buhaton mo sa Manila, Marvin. Ngita kog trabaho, ma, pa. Kung anhi lang day kas ato mangitag trabaho. Adto lang kong trabaho sa Manila, ma, kay namay mutabang na kog suod kog trabaho dito. Og gusto sad ko nga makaadto og lugar eh. Ay, onya. Unsa may plano nimo do? Ato lang ning paadtuon sa Manila si Marvin. Ah, paragahan na eh. Total, sakto man si edad. Salamat inyo, ma, pa. Ikaw na yung giingon ni Junicio nga inig-agaw nga gipasod niya dinhi? Ah, oh, ako. Maayo hinuon kay parehas ng Bisaya. Ako din si Christina. Ikaw? Marvin. Oh, miss. Naunsa mo ka? Ay, sakit akong likod, oy. Ah, di pa nuot tingali ka. Basin, gisingot ko gani hagod kay nagpa-electric fan ko. Oh. Agi lang, ako niya nang hiluton niya. Kumao di ko mohilot. Kumauwi. Hilot ako niya ha, inigpanira na to. Sige. Maayo ha man day mohilot nimo, oy. Naigo gid nimo. Igo agad. Ingubid ako nimo nga kamao kong hilot. Oh. Vin. Uy, nalapas man ang imong kamot, uy. Ah, Uwa naman na sa akong likod. Wala, Chris. Nanginip ako eh. Chris. Marvin. Marvin. Ikaw ha. Mapahimuslanon kaayo ka. Ah, ganoon. Oo. Dili ko ta uyab. Nya, nakuha ko ninyo. Di man tao iya, pero di ka sinabot ng duha. Unya, unsaon man ni ron? Aw, uyab na lang ta. Kay, nakuha naman nimo nga akong pagkalalaki. Amaw. Agay, agay. Chris, I love you. I love you too, Marvin. Bago ka din eh. Igsoon ko sa tag-iya dinhi. Ako lang say tabang-tabang dinhi samtang wa pa kakuha og tao si kuya. Ah, mau ba? Ako din si Marvin. Margie. Happy. Happy kaayo. Salamat nga gitukyan nimo ako imong pagbabae. Love ti ka, Vin. Maong wa gid ko mosupak sa imong gihangyo nako. I love you, Jay. I love you too, Marvin. Bida, mo na akong giingon nimo sa una pa. Ang san taong ka eh. Sana, niresulta na. Gaw, gaw. Tabangi ko, gaw. Oh, unsaon ta matakas sa pagtabang? Bubiya ko din eh. Ha? Ako ni si Bata na akong napabablusan.